Hello mga abay, may buntag. Sayo di ko dapat magtaro no kay nagkaroon mo dito mo ang plano sa kong igagaw mga abay, mag-trekking me kauban ang iyahang mga barkada nya ang amo nga tuwan nga lugar mga abay sa Mount Babag, sa Cebu ra na siya. So karon kay alas 4 Gs na, so kinahanglan ako mobangon nya maligo dayon prepare para lakaw. Update mo niya mga abay. Boom! So mga abay no, padung na ko ngadto sa Kalawisan kay naghuwat na ako ang ubang kauban ngadto nya. Makita lang ako ang sunod nga video mga abay sa akong pag-abot ngadto nya uban nimi sa mong mga lakaw karon. So ito na ta mga abay. Yo mga abay, so nanami nga ni sa Eskina Kalawisan no, padung nami ngadto sa Caltex kung asa mi mag-abot sa uban ng mga kauban no. Na ako gagaw mga abay ay ang amigo niya si Daniel Pidoche, mga abay, ang heartthrob sa Lapu-Lapu ug sa Kalawisan. Mga abay oh. Hello guys, may buntag niyo pag-usab no. So karon na nami nga ni sa Guadalupe Church, naghuwat na lami sa mga guide para makagikan nami. So taganit ta mog tips mga abay. So before ta magsugod sa ato ang lakaw mga abay, so trick na to naatay kinahanglan nga i-apply sa tong naong. Sa Aquasan Cathedral, dili ini siya sponsored pero baka naman. Mga abay, tagaan ta mo og tutorial mga abay kung saan ni siya pag-apply ang kining sunblock para effective yun. So, ang una niyo buhaton mga abay na aplihan ninyo, diniguman, kuha ka gamay. Nya, tilawanan niyo daan mga abay kung lami ra ba siya. Sunblock yun siya mga abay. Gago! Muna yung sekreto sa mga artista mga abay oh. Kuha ra na dapat kining sunblock kaduhaon yun na patak ana. Di gyud na ninyo i-mix siya. Kay ang may tabo manggod kung inyo siyang i-mix daan mga abay, wala na may buhaton sunod. So wala na nako gi-mix para i-mix na ni guman. Mga bobo! Sikreto ng mga gwapo. Clarkson, Elmer, Sunny, Emma. Hindi ko Clarkson na siya si Clarkson. Del, Kelly, Faith. So, Nansoy, ang batang bugoy. Kamusta mo? Hello mga kapam. Please, yan na. Okay. Promote na, promote. Oh. Hey, hi everything. How are you to find out? Yo mga abay nung padung na demi karon pa mi nagsugod na udtuhan na gid mi kay syempre daghan pag mga preparation mga abay. So muna ako mga kauban no, paspas kay manglakaw. Chorizo. Inigbayad ra na nimo mugawas. Mas nindot ra man gyud ay tutorial kaysa travel vlog. Apit naman oh. Hi kuya. Subscribe kuya ha. Huwat lang tang haris mer. Gawara na mo agi balik gaw.
Motor. Kana laging tapulan kita mo padung saka ba pwede ra motoron gud. May pagipakyaw na lang to na akong lalaki kaniya. May pagipakyaw na nila pa. Oh, dili 30, 35. Slide kayo. Ingon ang pagbalik na mo slide. At tangi lang ara sa ubos. O sa slide ani gutaon. Sa slide ani. Iyo sila slide di man lagi. Wa man lagi slide lagi ila tra. Mo gini kabatian ang balita lagi di tinuod. Wow. Ano mga abay. Muna balay sa kuyoyo mga abay. Kana bukid nga ra luyo. Gipahawa lang siya kay di daw iya ha. Saman, ganahan na mo manguli. Wala yung atrasay. Mga gihan. Bitaw ko dalatag sungkod. Lagi na mo kay truran. Yes. Abot na gyud taon. Wala pa di ay? Kasi ito na batong tayo baka. Sukan mo sa iya do. Gi-arrange biya tog tarong. Kaya pa gaw? Kaya pa? Kaya hun gapoy magbalik. Kaya pa Ismer? Kaya pa? Kaya ba? Bigo asa to. Kaya kayo. Nanay bungang limonsito na. Teka, dikila ko no, ina na bunga ng limos dito. Wow, kadagang tanom nga rin. Ni. Tanom mga bayo. Kani tagkwara ni tag Pila na? Dos na? Uy, pwede 2-4. Pwede. Paitaning mailad ta sa invitation mga bay. Akong pandungog ba kay trekking ba nila gibuhat. Ito na kung magsakay rin eh. Kaya pa ninyo? Kaya bukat. Dali raman siguro ni paligid mo to. Kaya mukat. Kapag mo picture? Mas kapoy man mo smile. Ari ra magata. Amo tiwas pa dita. A few moments later. Saman ara ra mo? Pwede ra mo balikon niya. Mao di ay bugat gyud ang bag. Mao. Akin ni, pwede ra matug. No? What's out? Ay mga bay, so karon. Dakong pagmahay. You're from BCBN? Oh, I'm from GMA. Okay. Sabana. Daghang kay mga Oh, you're from BCBN. So, hi. daghang kay mga vlogger oh. No. Hikers rami. Hikers. Oy, subscribe mo sa YouTube channel ni Mama. Subscribe. Subscribe. Channel na ko. Ano channel ni mo, Ma'am? Marjorie Cashon II. Marjorie Cashon the second. Ayo tong ikatulo kay wa pa to nabuhat. Betay, Marjorie II. Marjorie the second. Oh. Nag-abot mi tanan mga hikers mga bayo kay mo lagi to ni salig mi nga ang shortcut duol di tanan shortcut mubo. Tapod. Hi mga bay. Nakalaag na gyud daw ng mga taga-Lapu-Lapu din sa asa ni dapitang lugar murag babag. Babag. May hinyas la duol ka ng babag. Ni babag na rin. Nagbabag na rin sa Larang yung Lapu-Lapu mga bayo. Kita ka na. O kanang babay nila ba? Ako natiya. Kanang nag-orange. Natiya na ako mga bay. Bye. Sagdi na sila.
Okay na lang. Mga bay, gaan ta mag-update o tanawa pila. Ganiha tulo ra mi ka book. Ganam-anam ni mi kadaghan mo. Di na nako mayak. Oh, daghan na Daghan ta mag-advise mga abay sa kung katong gusto magplano nga mag-hike, ayo na lang kapoy. Tama na bukid guys. Kana? Muna gingon sa kong lolo pagkapatay nga di niya ipabaligya kay di lagi kuno amo. Tubig na gaw. Loh. Tubig. Yo mga abay, so karon adlaw itudlo na ko ninyo kung asa gikan ning tubig sa Le Minerali. Naranangan ni mga abay, subot ka. Libre ra pero lagi baligya. Ang gibayran nato ani mga abay kini ra sudlanan. Para glasa. Tubig. Tubig yun siya. Karabaw kayo ng tubig na liquid. Mukbang. Wala nang intro. Okay pa mo nga ragaw? Smer? Okay pa mo Smer? Wala na choice. Mo na gini. Dayo na gid. Last na daw ni. Last 2 hours. Ingon sila last na daw ni pero last 2 hours daw. Bawa na lagi basta magtuga-tuga ba? Di lalim gid. Sunod din ako magpatakag sugot Naskam ko da. Kaya pa Smer? Kaya ba? Okay pa. Okay kayo. Do all the ay. Pahuway makapuyo na lang inon. Tinuod na gini nga naabot na ta. Di na gini sa prank. Di na siya scam. Pila kito taxi. Abot na gyud. May pagkarito na to gi-park ang sakyanan gaw. Adi ka saka di ay? Meron yan na ulit, Mer! Pwede rin na maligo mo ito. Lambot na rin. May makita. Uy, saan ni gitabunan mas pang gitabunan sa pag. Mga abay, abot namin din sa Mount Babag no, pero makita na to karon mga abay, grabe ang fog, so hindi na to makita ang view sa layo. Hi mga abay, so makita na to karon so ang view na to kay taon mo nabuwat ni na fog pag abot mga abay nya. Karon medyo klaro na kay nato ang layo mga abay no. Nya pang ato interviewon atong mga kauban tong kadungan ni. Opa! Yo. Kamusta na? Kamusta mo sa ka? Okay ra kayo? Okay ra, walay kapoy. Kapoy gamay. Usab. Di na mausab. Usab. Gaw, basta gaw. Muna siya, guys. Mount Babag. Mount Babag. Our very own Cebu. Okay.
Elme Pedoche, the hottest handsome in Lapu-Lapu City. Kana. Basta unsay kasulti nimo abay? Sulti lang ko ani, ato lang ko surag iskim. Di na mo usab. Di na kaya. Na kaya. Sunod klarohon tani trekking or tracking. Kini siya ukal-ukal ni pero playo pag pasaka. Kapoy siya pero worth it kayo kay samot ako first time ko nakasuway og trekking. Lingaw siya mga abay, sago lang mo ang singot, uwan og ihip. Manghimi malangan man amo na lang giuban sa singot. Ang bata mga bayo kaya kanya saka nga niya kami puro reklamo. Siya nagduwa pa oh. Hi, si hi. Hi. I'm ready. Hi mga bay. So, kita kang view sa layo mga bay no. Worth it kay pagsaka, balag kapoy basta lingaw. Mga bay na nasa na ilad mga bay. Subscribe no? Klaro kay subscribe. Oh. Okay, thank you. Kapoy kayo. Kapoy na gyud. Kapoy na kaya? Kapoy kayo. Kapoy na kaya? Oh. Tas kay energy. Sakpa, mulaban pa ka o di na kamusan. Asa na lang. Hi mga abay. Nauli na giton ko, salamat. Medyo kapoy mga abay, kapoy to among trekking ganiha. Pila kami ka oras ato naglakaw-lakaw. Ya, pareha na ko nga first time jud nakatsuway ato. Medyo challenge jud kayo siya. Kapoy siya pero lingaw, nindot siya mga abay, nindot siya sa lawas niya. Ang nakalingaw lang ato kay daghan manggod mi. So, salamat kayo mga abay sa inyong pag-uban sa among lakaw ganiha. Salamat po sa kahitasan kay okay ra gid ng panahon o walay daotang nahitabo ka namo. Nalingaw rami, naka ilamig bago nga mga friends nya. Nindot siya ang experience. Salamat kayo mga abay sa inyong pag-uban sa among lakaw ganiha. Salamat sa pagtan-aw ani nga video. Kung nalingaw ka mga abay, please ko comment dayon. Kung wala pa kayo subscribe, i-subscribe na akong channel mga abay para updated ka sa kung umaabot pa nga mga videos. Hantod sa sunod nga mga laag, sa sunod nga mga video mga abay. Daghang salamat. Bye-bye. Abay.